sus kaluya naman gid yung tao na yung mga kaigsipuna na atong diri sa mga igo in town sa Bagyong Udit. Gusto ko ani nila magtabang kan kung man gid sad pud koy mahimo kaluya naman gid ang patubaan naman gid yung tao sa balay nila ko. Pamalit ko sa kuha materialis arang mahala pero naman to ko'y kanila kung pa bibig mo dyan ako at itong solay adto sa parang ka discount ko ba kay kumparin na ko to kasi makahangyo ko adto makasibsib yung taon ko kay arang pagkamahala na magiging taon sa mga materialis so ako to sing solay adto kasi makadiscount ko adto niya laron sa ilahan so yan sa adto sa ko pasalamat ni Bagyong Udit daghan kay mga kabalayan ang mga nangapayhag dako nasad ko og kitaon ani karon sugdan na nako og pamahal ang ako ang mga materialis sama sa sin tanan ng mga kinanghanglanon sa tibuok balay. Hey, yaras kumpare dudong ako di saya kanyo kasi katabang din siya kay kaila kay niya sigurado ko maka-discount ko ani. Pre! Oy, pre! O sabi ato, pre, murag nasuroy man. Suroy lagi ko pre kay bisita ko sa imuha kay makawam ko nga negosyante ka doon na kay kaning construction supply ba so hingari ko kay perting guba lagi in town sa kong balay lagi in town pre siyempre kumpare ta amigo hangyo ko sa imuha pre kay arang guba agid sa kong balay pre akong balay way bungbong way atop perting guba pre Mo ba, pre? Grabing luuya ko nimo. ya arang pagkamahala sa mga materialis pre ngadto sa laing construction nga akong gidtuan sumo nga hinduol ko sa imo ha basig maka-discount ko pre sa imo mga materialis din hangyo lang ko sa imo ha kaya para lang yung tawon pag nga bungbungan ako kung maaptan ako itong balay nga giguba ni Udit hangyo ko sa imo ha pre o okay ra sa imo ha Kupag ikay balay gyud. Na. Pre, kana imong giingon nga makahangyo kana ko pre. Balo ba ka pre nga? Dili ra ikaw ang nagyan ng bagyo pre. Basta ako pre naagyan og bagyo. Why hangyo ro pre? Bas maayo pa magani nga akong pataasan ang presyo sa mga materialis. pre yung pamahala ng materialis pre ako mahangyo lang gid ko sa imo ha pre nga pa-discount na po din taon ko kay lisod din taon kay ko pre pero makatabang sa po din taon kasi mo kumpare ba nga naglisod sa din taon kay ba man ko sa sitwasyon karon pre kay ikaw negosyante ka pero nabalitaan mo gud nako pre nga imuhang negosyo wala na damage tungod kay lig-on kay ng imuhang mga dakpat sa imuhang tindahan so wala maguba so mga hinggol ko sa imuha pre I hope nga maka-discount ang tawag ko sa imuha pre kay arang pagkakrisisa gid pre akong balay perting guba agyo so hangyo lang ko sa imuha pre pre tabangay lang ko dito tinabangay lang ko ta pre kay kibaw may ko sa imuha pre nga tinabangon to kay kang tao Nakahibalo ka pre. Basta negosyo na gani ang istoryahan pre. Wa ginay kumpare. Ug usa pa sad sa una kung nakaingon man galing ka karon na ako matinabangon karon lahi na. Di sad lalim ka. Uy. Basta negosyante gani ka. Tan-aw gani mo nga murag guba gid ang mga kabalayan. Siyempre pamahalan gid nimo ang presyo sa mga materialis kay saan ba ka kwarta nimo magpa-discount ka nya pila ra imong pinansyahon sabi ko yung utok pre bisag kumpare ta pre ko di ka makahangyo na ko pre wa magpahangyo sa kung mga
kaliwat, ikaw na ba? Nakumpari rati ka. Sus! Grabe sa dito pre eh. Duol magani ko nimo tungod sa kakrisis rong panahon na. Tigig ka magpahangyohan ng imong materialis pagka mapahimuslanon na magin nimo nga pagkanegosyante pre. Indul ko sa imo ha, kay makalaom ko sa imo ha, ikaw akong mahangyo, imo man di gihapon kong tiwasan. Magpamahal ka arong panahon na. Wa ka magtanawan ni mga panimalay, wa ka magkasudo nga ni atong mga kaigsuunan, wa ka magkakitaan nila mga balay na nga guba, magpamahal pa ka. Kung sa ako ang bahin pre, kung ako lang sa imong side, dato ko. Daghan akong natabangan karon pre. Dili ko sama nimong mapahimuslanon nga pagkatao, negosyanteng mapahimuslanon pre. Kasakit ba sa dughan ni pamatiyo na ng imong gibuhat pre? Kung pari ta inanaon pa ko nimo, ikaw lang ako maduulan. Tungod kay nakasalig ko nimo, kumpari ta, kaila ta, negosyante ka. Karon nausab ka, kalit lang kang nausab. Mapahimuslanon ka nga pagka-negosyante pre. Pagkapaitan nimo pre, kaluy asa din taon. Ang mga pobre, ayaw idasok pre, tabangi. Kay kanang imong manggad pre, kanang imong bahandi pre. Dili na masaka nga to sa langit, dili na dawaton sa Dios. Kung mahimo pre, magtinabangay ta. Atong tabangan ang mga katawhan nga nagkinahanglan karong panahon na. Dili kay magpataas ka sa presyo, dili kay overpricing ka. Sus, Ginoo ko nimo pre. Mao na pre. May payhula ko kumpare. Pre, ayog buti akong kaugalingon pre. Ug unsay gusto nako pre, ug unsay naa sa akong unahuna pre, ako ginang tumanon. Kasabot ka? Ha? Gusto na kong kuptan gid ang mga bahandi gyud. Kanang dagko kay mga bahandi pre. Ha? Oh, baylo ta. Unsa man? Ikay magnegosyo dire nya ako sa imong side. Unsa ba ka? Ay kog buti. Kay wifi tawo nga nakabuot sa akong kaugalingong desisyon. Kasabot ka? Unsay tuwang tabang ba? Unsa man makuha mong tamang tabang ba? Ha? Ang panahon karon pre, sa panahon na to karon, kwarta ang atong gipangita. Uy, tabang-tabang, di ko mutabang, bahala na mo diha. Kaya ang bahandi pre, akong dadon sa akong lubnganan. Bahala din ako bada sa langit. Sabot ka. Nakasabot ko pre, sa imong bahin. Pero ikaw wala ka nakasabot. Sa ako ang bahin sad. Sus, pagka mapahimuslano na magid nimong negosyante pre. Pre, dili lagi ko mapahimuslanon nga negosyante. Ang akong nasa kong utok pre, negosyo pre. Unsa na lang puhon kung masakit ko. Unya, dako kay kog bayleronon sa hospital. Asa mo para bayad? Bayad karon pre nga gi kuwada sa kalamidad. Akong paboruto na ang presyo sa mga akong mga materyales pre. Kasi puhon si bako pre ug sa hospital ko pre. Na ako'y natigom nga kwarta aron pambayad sa hospital. Gusto pa yung taong mabuhi sa kalibutan pre. Oy, naunsa biya ka pre. Pero pre, gusto pa kang mabuhi sa kalibutan. Ang pangutana, kanang binuhatan nimo diri sa kalibutan, o gikauyunan ba na sa Dios? Gikauyunan ba na sa Ginoo? Nga sobra ra ka mapahimuslanon ang imong negosyo, imong patasan, imong pamahalan. Para lang nga makapahimulos ka sa mga tao, makapahimulos ka sa mga pobre. Unsa man in tao'y mahimos mga pobre pre? Oh, ako na noy magproblema kung wala mahimo ang mga pobre. Unsa? Unsa na gituan ng kalibutan ron? O pre, kanang mag-ingon pre nga makasala ko sa Dios pre. Dugay na ko nang pahinungdan pre. Ha? Kibalo magi ko pre nga -1 ako sa langit or -10 ba. Bahala na pre, pero di gi kakabot ako pre kung akong paborutan ang akong presyo sa akong negosyo pre. Ha? Unsa ra ba ka? Oh, unsar bitaw ko. Pero ako pre, ako ang tao nga adunay pinagtan-awan sa mga pobre nga sama nako. Dili ko sama nimo nga dato apan mapahimuslanon ug walay pinagtan-awan sa mga kabus. Mapahimuslanon ka pre. Mapahimuslanon ka. Pre, bisag kapila pa ka mo ingon pre nga mapahimuslanon ko nga tao pre. Di lagi ka kababag sa ako ang plano. Ha? Di ka kababag. Unsa na tika? Kumpare na tika. Unsa man ka? So, mao magika na imuha pre. Di man kita magkasinabot kay na magisig kay imuhang pride pod. So, mauli na lang ko. Kay di man gid ko makalaom din nimo. Di man gid ko makahangyo nimo. Ug di man sad gid ko makaduol nimo. So,
Salamat kayo pre, nga inana gid ka. Adto nako. Wag kay makuha na ko pre. Bisag kapila pa kamuhangyon ako. Sige ka kahangyon ako yun. Bahala ka diya pre, basta mo adto nako. Sige, mo maghanay mo ha. So adto nako, bahala ka. Sige pre, sige. Uy, day. Oh, dam niya si pati pari Dudong. Si Dudong. Dudong ha. Na dito hospital ay 50-50 ang kinabuhi. Sus, ano man? Ambot lang, si sakit ato niya, kalindog atake siya. Sus, narisip. Hindi na pagka-istektuha ko po kalaig batasan ko atong Lagi kuhanan po, pa. batabay sa ko, dito na sa Ang sige. Daan pagidlagi ko. Kaning pagka-istrikto sa tao. Paninglan gid sa Ginoo. Tanawa, daan pa ko. Na una, ang kita mga taon ta dapat dili kita mag-inarte, di ta maghinabugiro. Kung mo kortahan ta, papiling kortahan ta, awa, gipaninglan si Ginoo sa paring Dudong. Saon na tarong yung kinabuhi, 50-50. Sus, marisip. Wa giayo. Kayong pagkapahimuslanon sa tao. Gaba na tong iya. Kita mga tao, dapat magtinabangay gid ta. Nabangan nato tong mga pobre para ang atong bahandi sad makasir sad kanila, makatabang ta sa naglisod. Dili kay puro lang ta pahimulos nining kalibutan. Pahimuslan nato ang mga pobre, kumo kay dato ta atong baligya atong patasaan para lang nga makapahimulos ta musaka atong pagkadato. So dili ta dapat ingon na dapat share lang sa blessing sa Dios. Kinabangay ba? Ana ra nang kinabuhi, dili kay tanan mapahimuslan, patasaan ang presyo para lang mulambo, dato ug maayo. Ana, dapat share lang. May koy kas kuan na tinabangay. Pobre, tabangan, kumukay, dato siya di na lang mutabang. Di maayo. Karon guys, diamik karon sa ba na diamik bagyong udit sa Cebu. Bagyong karon daghan gi kayong naapektuhan sa maong bagyo. Karon mga balay nga nangaguba, tapos napasaluyo. Napat sa kilid. Sus, grabe yung pagkaguba guys. Dito pa. So, kung ganahan mo nga mutabang niining mga naigo sa kwan yun, yung nangaguba gin nga balay, pwede mo magpadala siya ang Gcash unya, i-upload niya sa sunod niya nga video. I-mention niya yung mga ngalan kung kinsa ito magpadala, ihatag na mo dre. Kung kinsa lang ang ganahan ha. Salamat bidaan kung sa kinakasing-kasing lang ninyong paghatag. So, maro to guys.